Nag-awara ka? Nagsugod na sad ka? Hadlok baya ka la, oy. Tuwa silas gawas, oy. Hangtod si Jinjin ni gawas. Basta, tumana to yung gisulti, ha? Pauliin si JP. Aron mawa ang daw tamong nauna sa bata. La, pangitag kastorya lang. Saka na ko sa taas. Excuse me. Man, sa'yo biya kong may mata, kay tulumanon man din na ako ang pagkustarya makaadlawan. Alas 5, may gawas na ko. Pero man kung makamatlikod nga, may nanaog. Nakamata ko murag alas 5 naman tingay ito, pero wala siya sa kantupad. The number you dial is out of coverage area. The number you dial is out of coverage area.
pailubon ug matuod gihatag mo sa kalumo luyo sa mga pagkulang ko bisan pa magmasalay po kapasayloan akong naangkon ako